ni siya validation sa ato ang mga senior citizen para sa social pension. Tumas kabili lang. Sa barangay Tomas Kabili din siya. Bali wala pa ni sila nakadawat og pensyon. Wala pa kadawat. Mga pila ka ang pensionado na dinhi sa imong barangay ka mga pila. Daghan naman dili almost 200 plus 300. So kani mga wala pa mas daghan gid kaya na Mas sila daghan kap. pa sila, 300 plus pa na sila ang naka. Okay. So kinsa posible nga ni karon kap? Ana lang si SWD ang tuan mga staff sa city. Wala pa ka nakadawat og kuan social pension. Wala pa gid sukad. Okay. Kon lagi kanang siguro kani sa validation karon ma-appeal na no. Magampo lang gyud taghugot kay. Naman ako lang tawagan mo ko sa anak sa president nga nada ko ngalan. Yan ko ano to what Mao lagi kanang validation man na so kay naamang good po gihangyo ang ato ang gobyerno karon labi na ni Vice Mayor Jimar Veracruz kay siya man ang chairman sa senior citizens nya kini pong si Councilor Noli Pardilipot kay siya may vice so naay sila gihangyo nga mga 11,211 ka mga slots so siguro mainta nga ubay-ubay po di ani kaning sa kadaghan nga maapil ha apply ko dito sa oo kuan man gud to ma'am tungod sa kadaghan nya gamay ra slot sa karon ang slots ra kay 6,081 so ang mga aplikante kay mo dagan ngadto sa 30,000 Facebook ha tutugin ko nung ano na to na kasi papel ko na pa dito wala anak sa president sige lang ya good luck lang ma'am ha sige ma'am unsa inyong gibuhatron nag-validate Ga-validate mi ma'am sa dili pensioner o pensioner sa kuan sa USCA. duha di ay pensioner ug dili pensioner Kung mo validate gyapon mo pensioner nga mga survivor, apilon pud namo. Pero kung kuan amo na lang silang giingnan nga naay guidelines gyud namo ana magulat pud sila kung kuno sa pud mo approval ang Duterte nga 5,000 below. At least nga na validate na daan sila pero ang priority gyud namo ang katong walang pension gyud nga nag-age og 68 pataas 70. so unsay posible nga ipangutana di ma'am kani Kung pensioner ba siya? dayon Iba pensioner. Dahil amo kong gibutang diri nga unsa ilang mga pangbati pila po ilang edad. so sa luyo Sa luyo mo remarks man nila diri nga kung survivor butangan na mo survivor diri dahil pag sa ubos butangan na mo pila ilang edad. okay ma'am thank you ma'am Anet kanang unsa ni nga barangay karon ma'am Barangay Tomas Kabili ma'am. Tomas Kabili kanang naka-validate na mo og laing barangay Yes ma'am, nakabalidate na sa kuan ma'am Maria Cristina gahapon dito mi dali po ga. Since pagsugod sa March ma'am, validate na ni. Mana ni ako? Sa akong kuan ma'am kang bayis ma'am murag na siya sobra na libo ka pin. libo ka pin okay kanang thank you kay ma'am Sige ma'am.